Sige, Pastor. Kanang kuan, katungwali dito sa buntod. Okay? Sa Mateo 5. Pasabot sa kanang bulahan ang kabus diya sa espiritu. Okay, sa Mateo 5 mo na ang imong giignon igsoon. Okay? Unya kana nga bersikulo naa man na dinhi sa gitawag nato og kabus sa espiritu. Okay? Gigutom, maaghop, kabus sa espiritu. Bersikulo 3. Okay? Bulahan ang mga kabus sa espiritu kay ila ang ginharian sa langit. Okay, unsay imong pangutana? O sa may sabot sa espiritu. Okay. Actually, igsuon, mabalik kita sa Griego. For example, lawas, physical, gitawag na sa Griego og soma. Okay? So, mag-iong ka og physical, that is gitawag na to og soma. Kung magisgot gani ka og kinabuhi, gitawag na siya og soke. Okay? Pero kung maghisgot gani tag espiritu, gitawag na siya og pneuma. Ang pneuma adunay duha ka gamitan. Pwede ma-refer sa Holy Spirit depende sa context nga pagkasulat kay suportahan mo na sa kahulugan sa tibuok nga bersikulo. Pero basically ang word nga pneuma, that is emotion, life, gitawag na to kung sa Bisaya pa mga pagbati. Okay? So pag ingon nga bulahan katong kabus sa espiritu, nag-involve og emosyon. So kung ikaw usa ka mapainubsanon nga tao, bulahan ka. Okay? So mao nay buot ipasabot sa word nga spirit or pneuma, gininhawa, emotion, life, mao na kahulugan igsoon. Follow up. Okay, last may Pastor. O sa Okay, may last. standard yun nga meaning sa pulong espiritu, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia? Actually, depende sa konteksto. Okay? Kaya depende man sa context, Egson, kung mag-ingon og spirit, prani, nag-isgoteric spirit. O ang context ani about sa emotion. Daga na sa kasauban nga bersikulo, nag-isgot og spirit, nagadepende sa context sa Biblia. Mismo nga itong mga pinulungan igsuon, kanang word nga watch. Dili ni mo mahubad kung relo bang yang but masabot or kanang pagbantay nga ng action word ba, verb ba nga watch, magbantay ka. So, unsaon nimo pagabalo nga ang iyang gipasabot ang relo nga watch o ang watch nga magbantay, depende sa context. Depende sa gitawag na tog sentence. Kaya may tag sentence, it is a group of words, no? That is ginagitawag na tog complete thought, kompleto ang pagkasulti. So kung mayong ka og unsay but pasabot niya na, nagadepende sa kompleto nga pagkasulti. Ay, imo na ko Exxon? Salamat, Pastor. Dagan salamat Exxon sa imong pagpanawag ni adin ni